So yan ako parang dito na ako. Sige ko na, Paul. Sige ato sa papasod sa nato Attorney Ropil kay nanggawas mangod mi diri sa ilang kwan. Actually kinilang balay Attorney Ropil ground floor type ni siya. Duha ka hugna no. Ay speakers pero maglapos-lapos sa ilang gate diri Attorney Ropil no. O kinilang gate makakat pod no kay mobo ra siya although na ay mga putaw. So, atong suyag hangyo ron Attorney Ropil mahimo actually ay iyang Mama Paul, kita ka siya Mama Paul mo makakuan pa kay considering ako nag-imagine ko kay police man guni kaniadto so most likely okay pa siya tingali basin og okay pa niyang physical kuan ba basin og wala naman siya mo kana to Attorney Ropil nga makasud pa gyud tas balay diri ra taniya gi dawat in fact hapit sa dili magpa-interview although ato siya gihangyo na putok sa social media o niya nakatay mga basher sa social media nga bright pa kayo so umurag mo kunik ka ninyo ba na kamo maibudaan so at least doon ay statement gikan sa inyong grupo no ano yung sugot si Attorney Ropil na diri ang kuan igaga sir ari lang ka diri sir okay intindihan ka Tagalog sir gamay Bisaya sige si Attorney Ropil Fernandez Banyo kamo ginabi nimo sir among station manager sa DYHP RMN Cebu no isa ngalan mo sir anong pangalan mo Renel Albulario Roa. Si Attorney Ropil Hello, Attorney Ropil. Oy, si Rene, good morning. Live daron sa DYHP o sa IFM. Anong pangalan mo, sir? Rene Romel Roa, Albulario Roa. Oo. So, ikaw din ay native ng Zamboanga, no? Opo. Oo. So, wala po kayong asawa? Hiwalay po. Hiwalay. So, kayo na lang ang tutulong diyan sa bahay ni ni Ma'am Carmen Sita. Siya opo. Ako yung taga-kuan, buhat-buhat kung matumba. Oo. Kasi hindi kaya ng kuan. So, matagal ka na diyan sa bahay ng inyong tiyahin? Tagal-tagal na po. O mga ilang taon ka na diyan, sir? 2 years, siguro. Oh. So, ikaw at saka yung si Katsa at saka si Ma'am Carmen, kayo lang tatlo diyan sa bahay? Dalawa sila kasama dito sa isang van kasi dalawa yung bahay. Dalawa ang bahay. Dalawa, malaki. Nalipat na sila dito sa maliit. Kasi si auntie na lang, namatay naman yung asawa niya. Okay. Si uncle, lumipat sila, ibenta na lang yung bahay daw. Oo. Siya na lang mag-isa. Yung mga anak nasa labas, yung panlalaki na yung isa nandito. So, ang ibig ko sabihin, sa ngayon, or last week, dahil yung anak niya si Union siya, punta sa Zamboanga, no? Palaging nakapunta sa Zamboanga. Opo, punta po. So kung mapunta sa Zamboanga, ang nakatira diyan yung si Ma'am Carmen, si Katha at ikaw. Kayo tatlo lang. Opo. So ano bang sabi ni Katha, sir? Bakit siya? Umalis siya. Last Wala talaga nagsabi nga. Wala man hindi na nagkwento sa akin kasi nandoon ako sa kabilang bahay. Dalawa sila dito. Okay. Oo. Basta may makakuan si auntie sa kanya man lahat. Pakuha ng pera sa bangko. Siya. Siya man alam. Sa kanya man siya man yung trusted na kuan. Nagbinigay yung authorization na ganon. Okay. So, ano lang natin sila, iklaro ko lang, sir. So, ikaw, makintindi ka naman ng Cebuano siguro, no? Kunting Cebuano. Opo. May dalawang bahay dyan, ikaw nakatira sa isang bahay, at saka yung auntie mo, si Carmencita, at saka yung caregiver niya na si Katha, dyan sa malaking bahay. Sa maliit. Sa maliit, ikaw nang nakatira sa... Oo. Bagong ano pa yun, mga gamit, hinako dito. Okay.
So, ikaw nakatira sa maliit na bahay, sila nakatira sa maliit. Sa malaki. Sa malaki po. Sige, ganito ha. Sa dako. Sa dako nga bahay, ang imong auntie nga si Carmencita. Ako sa dako, sir. Okay, sige. Ani ha? Ikaw nagpuyo sa dako nga bahay. Diyan ka nakatira. Yung auntie mo at saka yung si Katha, doon sa maliit na bahay. Opo. Okay. So, ang trabaho mo dyan, tulong-tulong ka lang dyan at saka yung mga pag-prepare ng foods nila. Ikaw ang nag-prepare? Ako nagluluto. Ako magpalit ng gamot, tambal. Oo. O palit ulam. Okay. Kung walang pangluto, palit na lang sa karinderya. Kay si Katha, focus lang siya, no? Focus lang siya talaga dito. Sa kay auntie ni mo. Oo. So, anong pizza, sir? Unsang pizza hato siya nilakaw gyud? Diha nga nang balik. Ang nagkuhan ako doon, nagkuhan sa pulis, katong ato ko sa pulis dito, nag-report ako, na hindi ko man alam yung oras na kung saan siya nagkuhan gawas. Okay. Ikaw nagpablatter sa pulis? Opo. Kanus aman ka ni ngadto sa pulis? Sabado na Pizza 4. Pizza 4. Pizza 4 po. So, July 4. Naandan ni mo, sir, nga kinisikat ha, mulakaw niya, muli naman kuno dayon, no? Dili man minsan, kasi minsan, Sabado, Linggo, walang oras yan. Kahit anong araw, niya si auntie. Pero, iniiwan niya minsan, siguro, ba, si auntie? Kaya, okay. Ang kwan ko, pasabot na ako na basta nakwan si auntie ba na may naisugo. Yung niya wala man po. Nadili man manghit ni si Kwan. Minsan, si Kat. Kanang inyong balay, consider nga tiguwang na ang imong auntie, ang mga anak to sa gawas, to sa abroad, most likely doon na ginay CCTV para makita nila ang ilang mama nga naa diha. Sa sulod sa kwarto. Okay, so naadi ay monitor sa kay auntie. Okay. No, kay to mga anak sa abroad, sumutan-aw sa siyang mama na CCTV nga naa diha. Na-review ninyo ang CCTV, na-check ninyo CCTV kanus atong milakaw si Katha? Dito ang kwan dito man sa anak sa abroad. Tuas anak sa abroad ang monitor si katong sa abroad. Siya ang monitor. Okay, so wala mo kontak ang anak sa abroad kung kanus ato nilakaw si Katha, ibutan ta lang nilakaw to. Sir? Milakaw man to si Katha. Ang iyang anak sa abroad mo oy kuano, simpre anak god, naagi na monitor. Katong anak, katong monitor sa CCTV. Ang iyang uban anak dili day magmonitor sa CCTV. Wala. So siya ra gyud. Unya wala mo reklamo imong auntie nga wa na may lakaw mas Katha kanang first day pa lang paglakaw ni sulti wala siya mosulti nimo nga nawa naman ko mo atiman ako ani. Wala po si auntie mo kwan kasi kabalo man na siya na bag mulakaw. Dili man mo nang head. Wala lang niya sa ako asa naman si Kat. Anak ko sa iya na di mo ko kabaluon sa ang istorya nila. Nagpakuha ba kwarta? Ana ba? Nagpasugo ba lain? Kasi man, katuman yun ang tanang kuha sa mga bangko. PNB, o plan bank sa katong sweldo sa pension. Oo. So, siya gyud. Okay, atong klarohon siya no. Ang gani nawala gid ng kwarta kung siya. Good. Wala gid siya. Ang naggrocery nga gani diri sa amo kanang sabrot. Nagpagdala lang food panda. Okay. So kinini ang imong kay tabang-tabang man ka dinha mga July 4 mo to imong ingon nga mo wala na diha si Katha no?
Opo, nato na. Kaya na ako namang istorya ng mga anak, pati ka nang sa abroad, anak niya. Mm. Sila man dito ang naikuan dira, communication. Lain man diyan pangalan na gyud sa tinuod. Oo. Dig karon lang ko na naibalan katong nahitabo na tawag ang katong kasi na sa abroad na lain man diay ngalan, dili man diay kat. Mo lagi mo na tingala pud nga lain man ni ngalan ani niya. Kabalo po si auntie na kat, kati. O kat sa bedra. Oo. Madugay na siya, tapos ang pangalan. Tapos yung panana nahibalaan na lang ako sa mga anak na lain man diay Pilar daw, Pilar Basilio. So kamo istorya ra mo ni Kat diha kay mayo man kuno to siya kanang jalim kuno to siya mayo man katugkuan. Istorya ra mo di asulod. Di mo istorya lang kay kwan, diri pag mo tabang ng diri. Dili mo madungag pangaon day tuloron man mo kabuk kana diha. Amo kaon po, diri kwan. Pero kasagaran diri sila si auntie, sila gyud duha. Mudala na pagkaluto, di mo na mudala sa pikas. Kay auntie sa balay pikas. Duha sila na kaon para na kauban. Okay. So pagsugod ay dala ini kay nakatingkalon karon pa mo kahibaw ani nga Pilar gani nga ani wala mo required ay og kuan kana na ang iyang police clearance pagsugod. Wala na kwan, wala ko kwan sabutan no kwan. Sila naman to si auntie ug si katong anak niya sa abroad, yun. Ang istorya, pirmi. Kay pagdawat niya mag-helper ba kuha ani mo og police clearance para maklaro nga mo ni iyang ngalan gyud. Ambot kay sa tambuang ka man to na kwan. Si auntie nag-offer man po sa iya kwan sa iya ang iyang batch siguro sa police. So kana na ang imong igagaw nga kadto si Unyo milakaw siya sa Buanga. So nahitabo ini ikaw na nahabilin dinha si Katha o kini imong ante. Tulo ra mo kabuk nahabilin. Kanus aman to nilarga to imong igagaw? Ang kinsa? Si Unyo kanus aman sa nilarga gani? Sa kailalarga to, dia. Di na, wala na siya ikon. Tuma. Anak. Okay. So paglakaw ni Unyo na pag to si Katha. Na. Kay ni aman tong igagaw ato ning balikan mahigala si Rene Alborio unya ang importante lang ato lang pangitaon kung unsa magaling sa mga dapitan ni unsa magaling although di malikayan nga dunay mga kinini ang hunahuna gyud nga lahi but in the meantime ako lang sang pagtagad mahigala nga basin nila kao ni o unsa pa kang hitabua no pero ato lang sang balikan ha yes Radyo Man Paul DYHP Tata RMN Report. Radyo Man, Attorney Rupel, balik na sa panimahin niya itong amo sa na-missing caregiver, si Rini, ang... layo na din na, Paul, ang kanang balay nga gamay, balay nga dako? Nagtapad na, Attorney Rupel, sa kung nagikaingon, doon nalay gamay nga giit nga, ug mutabo, kasbikas balay, narapod sa suot sa ilang compound ka mo agi. Dili day, kuan na, doon na di ay. Sikit rin, nalay paril nga, i-open diri, doon ay gamay nga giit nga, ug labang-labang sa balay, sikit na actually good. Ground level lang siya. Ground level. Pero ang gidakon sa iyang balay, medyo mas dako-dako ning usa kay sa kining balay na naa diri si ma'am, no? Diri sa kining gamay nga portion. So, tumalik ka, Rini, Attorney Rupel, alang sa pagpadayon sa ato mga pangutalan niya. Rini. Hello, Attorney Rupel. Amo lang kang balikan para nga maklaro ginato ni kay pangitaon talan ni basig nilakaw ni asa baka ni dapita. Ato lang panawagan nga mo pauli na lang in taon siya pod. Sige, Attorney Rupel, hapo. So, kini si Kuan, kini si Katha, focus siya kay siya man mo'y caregiver, focus siya sa imong ante, nga si Kalminsita og bantay, no? O nya, ikaw po, mo tabang-tabang ka din na sa balay, ikaw po'y muluto. Ako. Oo. So, pamahaw, paniud to panihapon, ikaw may tigluto diha, tabang. Sa to pang humani mo gluto, imos lang agdahon og kaon. Dili, kato na, mukuha itong pagkaon diri, sa tikas balay, dala diri, dala-duwa na sila mukaon.
Okay, asa man ka magluto sa imong balay sa balay nga gamay o sa balay nga dako? Oo, sa dakong balay. Nalang gamay na katong butane, ana. Butane na stove, ana. Oo, pero pahibaw kanila nga naluto na mga una ta, inana. Kay tulo ra gud mo kabuok. Ang ingon lang nako na luto na. Tao na. Unya tulo man mo kabuok din ha, dungan mo pangaon. Dili na, dito ra ko sa dakong balay. Sila lang duwa diri. Kaya siya man mo kwan kay auntie. So Dala ang pagkaon diri sa pikas. Kaya di si auntie, para dili na mulakaw. Diri. Kay kumba-kumbara lang ni. So kanang imong ante kay 80 anyos naman, mao na nga dunay gi sa caregiver nga mauto si Katha, siya na mo hukad, inana. Siya na. Siya na. Yeah. Oh. So kinini ang tungod kay tulo ra mo laay man kayo, dili day mo magdungan tulo o pangaon. Dili, daga diri man mo dala kay sa pikas na gusto si auntie diri sa kwan. Kay di man pwede mo kwan yung aircon man na siya. Okay. Kay, mo reklamo na mga kwan kay init na pirmi ang sulit kwarto. Ang kaon sila doa sa kwarto. Oo. Pero ni atong kanus aman ka nagluto nga paghibaw nimo nga naana luto na. Si Katha may pahibawon kasi may muhukad para sa imong ante, no? Buntak, mabuntak ana. Oo. So kadtong pagkahibaw nimo, kahibaw gyud ka nga wa nas Katha diha kay wa na may muhukad og kaon sa imong ante. Buntak na pa. Nakon pa, kaon pa, na musal pa. Okay, kanang buntag sa Sabado, July 4. Oo. Almusal pa sila. Napa, Oh. Unya kinini ang pagkahuman, pagkapaniudton, luto na pag paniudto, imo na po giingnan nga kaon na mo, nana luto na. Lakad na may sobra sa mga kanang kabuntak, mga lang tuyong kaon. Oh, unya pagkapanihapon, Kwan. Pero katong naagi kwan, wala man gikwarta. Wala may pangluto. Ang pampod. Sige lang, palit. Ulam sa gawas. Ako lang tagapalit. oh, so palit-palit ulam sa gawas, ikaw may tagapalit og ulam. Opo. Inikabot din nga palit kag ulam. Diretso na diri sa gamay na balay, asa silang duwa. Okay, so palit kag ulam, kisa may muhatag kwarta nimo kay day minsan narabatong imong ante. Na si auntie, mga katiri. Kwan siya, wala na kwarta. Kanina lang. Karon nahintod na wala na yun. Katong aging atlaw, kaning kwan. 2 days. Karon, 3 days mo karon. Oo. Kahapon lang nagpa-grocery kay na nagpadala ang kwan, anak. To naka-kwan, pati na activate katong credit card niya. Okay, kanang pagkasabado, pizza 4, sa pamahaw na apa siya, kaon pa sila, di ba? No? Naapa. Pagkaudto pod, naapay subla sa pamahaw, nangaon pa sila, naapa. Ano panahon na? Oo. Pagpanihapon, nagluto kag panihapon. Wala na. Unsa may gipakaon nimo sa imong ante? Na itong kwan na may kwan diri, katong puro kwan lang, ground meat, giprito na lang nako. Okay. Oo. Nya pagprito nimo imong Puro, walay bugas. Walay may pang kwan, bugas na luto na. Mauna lang to. Gipuro lang na nako prito para naalam yung kaon. Okay. Unya, yun sa manimo, sa may naghukad para sa mong ante, wala naman kasi kataan na pagka Sabados gabi eh. Ako na lang. So imong gihukaran imong ante. Oo, ako na lang. Ikaw na pagkaon sa mong ante. Oo. Oh, dili sa kinahanglan hungitan or hungitan siya? Yung sa sir? Kinahanglan hungitan ang imong ante or dili pa kinahanglan? Ngitan ko. Sugo. Wala ko na ng kwan. Naalang ko sa, na kay pangutana ko, nga naman wala pa. Lakaw, wala pa. Wala pa yung magisugo, na. Oh. Lang, pangutana na ko. Okay, pagkaugma ana, kay pizza 4 man, pagkaugma, Domingo man na, pizza 5, nagluto kag pamahaw. Domingo? Oo. Sabado to na report ko. Sabado ka na report, asam ka na report?
sa sa munisipyo. Kisa may kauban mo nga na-report dito. Ako lang, gisugo ko sa kumbane, sa ipa-report na kasi wala na muli. Kisa may nagsugo nimo. Si katong anak niya sa abroad. Kasi kami waiting ni sa balay baka muli ra. Oh. Ana po ang panamo. Na wala man, gamma auto ingon sa anak. Pati katong anak dito sa kuan na tawag dito sa yung anak ni auntie sa gawas. Auto na tawag sa kuha, ipa-report na. Naato ko. So ang kanang Sabado, July 4 mo na pag-adto nimo sa police station. Opo. Ano So- na? Nablatir na dito sa police station. Ha. Okay. So mo nang panahon na nga wala na mo uli. Pila naman kadlaw nga mo uli siya anang panahon na? Or wala na ko ng kuan man, ana. Baka na. Okay, ato man ni maklaro, tama mo reporter dito sa police station, may buwan man ni karon sa ni nablatir dito. So may buwan ni karon, no? So unsa man yung pizza na blatter? Wala din ninyo paagta og 24 hours. Una ipablatter. Kaya di, kuan naman ni auntie. Sige tat mo hulat, man. Kaya di ni kabalo asa man ato. Wala po tipan. Unsa man kang orasan ni adto sa police station anang July 4? Ang gibutan na ako dito, mga alas 4 man siguro to, alas 2 ba? Alas 2 siguro to, gibutan na ako dito. Kasi estimate lang to. Oh, so alas 2 sa hapon. Dili ko kabalo kung sa oras niya na gawas diri. Na ingon sa pulo na di mo kabalo sir. Ingon na niya, estimate na lang. Mauto gibutan na po mga alas 2, alas 2 siguro to. Alas 4. Okay, sige, alas 2 sa 4. Ikaw na sa. Alas 4. Ni anang July 4, unsang orasa ka ni adto sa police station? Hapon sir, hindi na ko kabalo sa oras. Kasi basta hapon na to siya. Hapon, mga alas 4, inana. July 4. July 4, alas 4, inana. Mo na pag-adto nimo. Maana po, ano na. Okay. Nya namahaw pa man ka sa pagkabuntag, napamangka sa kata pagkabuntag, nya pagkaudto. Wa pa man makabot 24 hours imo na nang gipablater. Dili, sa buntak, maapa to siya. O naapa si katha. Naapa siya, oo. Pagkahapon, di na ko kabalo. Asa na, Juan, wala na ko kabalo kung sugo na si auntie siya po. Lakaw. Ana. Okay, atong klarohon na kay pagkabuntag anang Sabado, July 4, naapa na mahaw pa kita pa ka ni katha og sa imong auntie Carmencita nga nagdungan pa sa pangao, no? Napasla. Oo, na pompa, buntak. Oo. Unya pagkahapon imong gipablater ni ay. Hapon. Nya nisugot ang pulis ipablater wa pa may 24 hours. Mao to ba sa pizza 4 to nagkuhan ko report dito kasi gisugo ko sa anak mao na to. So gisugo ka sa anak mo tong imong gipablater. Oo, naingon ni auntie, ingon ko kay auntie yung gawas dira sa kwarto, dira ra ka yung lakaw-lakaw kay pagpanako dito balik ko dayon. Oh. So balik dayon ko pagka Oo, kay og naay mawa nato nga kuan. Gibutang kung sa pangalan, gibutang nako po dito ang duwa ka pangalan to gibutang nako dito. Oo. Tat sa bedra na ingon sa pulis, iklaro daw. Ang nadiingon ko kabalo sir. Ang kabalo namo, ang pangalan kita to, sa bedra. Pati auntie nako. Taon lang man na nagtawag sa kuha na ipa-report na ingon sa anak katong sa abroad na
Pilar Basilio daw. No, na do ang pangalan ng ida. Panabutang na ako. Ingon sa pulis. Oh. Okay, butang na lang. Butang na lang. So ang nagsugo nimo nga ipablatter ang imong ang iyang anak nga tuwa sa abroad. Oo, sa abroad. Oo, kasi nagtawag na gani ang mga anak sa Oo. katong sa Sambanga Mm. na So kinini ang Kwan. okay. So rini gitawgan ka sa anak sa abroad, gitawgan ka mo to nga Wala. unsa man? Katong Kwan. Si Ginger, katong sa abroad, dito tawagan na kami, diri. sa Gitawagan mo. balay. ni Ginger. Tawagan ni na panagan daw, report na kasi wala pang uli. Oh, Nato na ako. Opo. mo to nga imong ikuan. So nitawag nga ipa-report na dahil kinawa pagkabuntag i-report ini kahapon mo na iyang instruction. Mo to gipablatter nimo no? Kwan, giblatter na ako sa 4. Oh, so natawgan ka mo to nga imong gipablatter. Oo. Naade kay cellphone no? Naade kay cellphone. Kay auntie. Kang auntie nga cellphone. Oo. So kamao day ka mo gamit sa cellphone ni auntie. Si Kwan, kung si Kwan man nagtawag, Ginger dito kay Kwan, si Ginger daw, storya ko. Nagpistorya mi. Mm. Mauto. Nato na ko. Oh, so ang imong igagaw nga si Unyo, ang nagpaybaw niya ang anak naman ni Katha, ang asawa sa anak ni Katha. Wa day siya paybaw sa yang igsuon. Kinsa, sir? Ang nahibawan, wala ni mo tawgi di ay si Unyo nga mao nay nahitabuan na mo uli sa Katha. Wala good to Kwan. Kinsa pa na, knowledge sa Kwan na Kwan gani. Mm. Ang Kwan na mo ni auntie kiri, kay mo balik ka, ingon ni auntie, ay mo balik ka daw. Mm. Oh, kung pitsa 4 nimo sa July gipablatter, unsa man gyud ito nawa si Katha? Kanus man gyud nawa to? Pato na gani, nakuan ako, pinaato na ko dito, si Ginger, na ipakuang nakawani na, kay walang mga wala man uli. Mm. Kay giblatter man dayon nawa pagkabuntag na pa man to pa imo giinan nga namahaw pa man to kita pa man ko pamahaw. Pagkakuang gani, Sabi man tumukuan siya. Ang buta, man. So nilakaw ang helper pagkabuntag na pamahaw paghapon kay wa man mo uli gipablatter na dayon bisag wa pa 24 hours. No? Mo ni nahitabo ninyo diha. Hindi po sir. Pagmangkol. Unya wala nimo paybaw dayon si Unyo nga siya may anak nga naas Pilipinas. Wala. Na malakoy kwan po anak na kwan sa ila. Mm. Kaniya gyud si Ginger akong kwan kay ka edad na ko ni. Kaya lang gyud ang kanako. Oh. So nakita mo sa anak ni Pilar? Ambot patong na ato dire amaw to siguro katong bae kahapon. Si Kwan, communication lang. Si Onion siguro. Sila lang man ang istorya siguro ato. Dito sa Zamboanga. Mm. First time kanina kung na sila makita. At kami hindi rin ato. Sa bato. Ang number na ni Pilar, wala day kay number ni Pilar. Tawagan ninyo og hain siya karon. Wala ko ikaw na. Kaya. Si Unyo di ay nga anak. Sa balay. Bota si Onion. Sila. Oh, kay concern maka nga ang caregiver si mong mama na jud kay number. Kay siguro sila siguro. Ako naalaman ko di pilang lang ng kwan, naalaman ko dito sa balay. Kay paghibaw nimo nga kuan kana na ang wala na diha si Katha kay pagkabuntag sa Sabado na apaman pagkaudto, pagpaniudto kisa may kauban si mong auntie pagpaniudto. Basta kami na lang ito ni auntie na pandiri, pangutana lang siya na wala man uli pa. Yung sa may sulti si mong auntie, nananghid si mong auntie to? Wala po daw. Wala po mananghid.
Oo, naang ako, apot na baka ingon lang si auntie kay na may tanha si auntie po to. Nabay, diretso yung istorya po. Oh. Minsan, ambot yung sanang sakit, Ang mga gamit ni Pilar na pamangka din ha, gibilin pamangka diha. Gikuha. Kahapon. Ang anak na nagkuha. Sila, pati katong babae. So buti pasabot mo balik patos Pilar kay nilakaw man to nga wa magdag sinina. Ang iya mga butang na araman din ha. Mauto ang kwanamo. Mauto ang kwanamo. Sa pana. Kabalo na mo, uli yun siya. Oh. Di ko kabalo ko unsa pa na asa gamit. Paggawas niya. So ikaw nakahibaw ka na pagkasabado, nakahibaw ka nga wa na Pilar mo tong imong gipablatter pagkahapon. Si Union, Si auntie man si Ginger man nag-iingon sa ako ipakwa na. ipablatter. Kay si Ginger man nakakita sa CCTV sa may nagmonitor ka ha. Na siguro siya nakita sa CCTV. Mo nang ipablatter dayon. Sabado to. Basta Sabado ang nakunako. Sabado to na ito po. At bulit. July 4. July 4. Unsa may sulti di ni Ginger, wa din natawga si Kata naman to cellphone si Kata, wa din natawgi nga asa na siya dapit, nana. Wala po pan. Ang mga anak gani daw, tawag na siya. Wala po siya na communication daw. Gipablatter na dayon, wala tawga daan sa cellphone, ug asa na siya. Hindi gitawagan na gani daw nila. Oh. Okay. Kasi mo na pan. Mauto, ingon sa ko ang kwan daw. Kanang naaman sa pikas nga kuan karon, naamay nakitaan dito nga kana na ang babae, putol ang ulo, ang lawas putol. Kadto dili to mo igisulot ni Katsa? Sir? Dili to mo igisulot nga sinina? Wala ko kabalo, sir, na unsa yang kwan gamit na gawas. Pag ingon nga naay nakitaan dito nga babae, putol ang ulo nabuwag sa lawas. Nitanaw mo ba si Katsa to? Oo, naikikwan ko diri na kwaro. Niya nitanaw ka dito? Kay naaraman sa silingan nga kalsada. Aron nga ato pangitaon ba si Katsa to? Concern man ta kay ato ra ba tong helper? Dili, gipakita lang ako sa cellphone po. Kisa may nagpakita nimo? Ako kwan diri katong sa pana. Ninang man ni siya akong kwan katong Pagkahibaw nimo, kamutanan dia pagkahibaw nga naay patay lawas nakitaan, basig si Katsa na wa mo adto sa pulis, wa mo concern dito pangita nga basin tingalig mao ni. Wala, ang ingon ko na laki daw, ang balita laki. Babae man ang giingon, ang buhok taas man gani. Tapos ng paano, babae daw po. Oh. Naingon ako, baka dili mao. Ang pagput na mo, dili mao. So wala mo kanang nagpablatter gud mo, interesado kay ta kay nagpablatter pero sa diha na ay nakita ang patay basig mao na ba? Wan ninyo adto ang pulis pagbalik nga basig mao na sir. Wala po di mo kwan sir kay ako raman kasi auntie diri. Oh. Di mo ko mga bilin po niya kay Si Union pag-abot niyo, kanusa man ni abot si Union di ay? Nung sa adlaw kahapon. Oh, kay naago na namay nakitaan basig mao ba? Atong adtuon lang inana. Kahapon gabi man sila makwan mga mga 4 siguro na pag-abot siguro sa bus ambot. Oh. Kay interesado gud tang nagpablatter nga kuan sa to pa interesado mo na gipablatter gud pa 24 hours. So karon na ay nakitaan. Ang kwan ako na ang kwanpot namo mo kwang gihulat gani kay ingon sa mo ato na daw gani. Na sige gihulat po diri. Oh, ingon na ato ka to mga anak. Na hulat na lang ko. Kanus aman mo na kay bawo nga naay kanus aman kay ipakita nga naay patayng lawas.
nga nakitaan? Kahapon. Wala ninyo dagana dito sa pikas nga kuan, duol naman kayo na, pikas kalsada naman. Kuan nyo adto basin sikat ha to. Hindi man ko kabaluasan na Mm. sa cellphone naman to nakikita na to, gipakita na daw, yung laki, yung bae, o ana. Oh, kay, Laki mo na mo na, ihulat na lang sa mga anak, kay kung gani. pag anak sayang anak kagahapon, unsa may iyang sulti? Nag-istorya sila pa si auntie. Gikuha ng mga gamit ni Katha, no? Ang mga anak niya nagkuha. Sir. Mm. Sige, kay wa tay oras na standby lang sa ha. Balikan talaga ng taon. Atong i-check ang mga silingan basi dunay CCTV. Og willing nga mo tabang kay kinabuhi man gud ni. I hope no tinabangay lang ta. Ato mga silingan din na. Og dunay mga CCTV i-volunteer ninyo na. Anya I hope ang atong kapulisan standby tweety sa police station atong kaon ang report sa pulis. Og unsa pong oras sa gipablatter ni, o ano maklaro gyud nato kinsa nag-report sa blatter. Unya ang anong gipablatter gidawat ba sa pulis ang pagpablatter? Niya nang pagkahapon nga nawa napamangka sa pagkabuntag wa pa may 24 hours. Pero ato sa balikan si Jane Gallardo ha dito makiti ang ulo o dito po makiti may galang lawas. Diha ra sa Daplin sa kalsada, duol na ni niining San Isidro, duol na ni sa balay. Niining atong gi-interview. Now dili ta mamasangil dayon but dili malikayan makunik ba? Nga dili ba ka tumao? Kana pangutana lang. So karon ka nagpablatter man sila, concern sila nagpablatter. Kini ni ang wa pa ganit 24 hours gipablatter magani karon do na may nakitaan. Di na to doon to aron nga klarohon og di ba ni mao atong helper? Di ba ni mao atong caregiver? No, okay, mura ko nagsakop sa panimalay. Imagine ka ng caregiver o ka ng helper, mura nagsakop sa balay. Mura nagsakop sa pamilya ba? No mo na nga inanata ka concern. So atong i-check si kasamang Jane Gallardo dito sa Nimutangan. Kay kanang area din nga San Isidro, ang pikas nga kasada anak mo na ang kini ni ang sitio Kwan, kini ni ang Kimba, Dawis Road sa Kansuhong. Atong balikan may Glass Jane Gallardo dito sa area, di nakita ng ulo o patay lawas. Yes, Jane? DYHP Tata RMN Report. Yes, Radyoman Attorney Rufil. Samtang nagpaabot na diri Attorney Rufil, ato po nga gisubay dinhina, naabot ay makitaan po ng mga CCTV Attorney Rufil kay Daplin ramang ginistas karsada. Pero wala tayo nakita yun doon dinhi dapita Attorney Rufil nga bitay diri nga mga CCTV gani ang ilahang mga poste diri murag nitnit gid mi diri dapita Attorney Rufil kay ang ilahang poste nga gitukod wala pay suga. Wala pa butang ng mga sugat ni Rufil nga diri so tuloy man tayo ning nga bahin pero ang kining atong balikan ang kining nga basurahan diinto nakita na ang atong ulo sa gituohang usa ka babae ni Rufil. So una na to makuha na ni Rufil diri Daplin sa karsada kay kung nagagol mo gito siya sa basura ni Rufil kung wala lang gito sa ingon nga nasagol or napatugbabaw lang gito siya sa basura murag makitaan ra gid sa mga agi ni Rufil. Kaya may mga agi din na mga hapit din ng mga motor, mga e-bike, mga tricycle ni Rufil, mga sakyanan usahay gani natay makitaan din mungunong kay manghihi. So makitaan ra gid siya ni Rufil kung in kaso wala na siya natabunan sa basura. So katong gayon na kay matud ba nasagol man gid sa basura ni Rufil ang kani mong eryaha dili gid sa inyo nga tambayanan gyud. So agi-ana ra gid siya ni Rufil kay labayanan ra man gid sa basura niya wala kay tay nakita diri nga mga balay nga kana ganing kanang mga dungkol-dungkol ang kasagaran ni ni Rufil kanang dinagko nga digit gid nga mga balay. No, so kana na ang Jane kanang lugar diha dagko sa mga balay no sayang og CCTV but sige lang kana na ang lugar diha ang ulo diha nakita ang dapita doon ra kay kalsada ang lawas unsa man kalayon doon ba kaya ni Rufil kay ato ang banabanaon diri ang ulo Daplin ra gid kay sa kalsada ug kung ako ang kuan sa dupa ni Rufil usa duha tulo mga
di kaabot na po or na po kadupa na ko Attorney Rufil diri ra gid siya unahan gamay Mm. sa katong asa nakitaan ang mga basura. So kung gikan ta sa di nakitaan ang ulo Attorney Rufil mo kuha na ta mo dulhog ra ta pa ilyon diri sa ubos di na koy daghan diri nga mga basura kasagaran kaning mga ligid Attorney Rufil ang ato ang makita dinhi mga ligid nga diya magamit ang ipanglabay. Sumatod pa diri sa ubos nga bahin nga daghan kaayog mga sagbot pod nga naa diri matod pa nakitaan ang lawas Attorney Rufil sa katong wa ta kay baw pod pero wala pa lagi confirm pod gid sa atong kapulisan di Attorney Rufil no nga naa gid to ang katong lawas pero matod sa mga tricycle dinhi naa poy na palgan gyud nga lawas nga walay ulo nga possible gid Attorney Rufil dunay mga diri Attorney Rufil nga possible basta gitangag to ang ulo mo nabiya siya dinhi sa iyang lawas nagidala diri daplin sa kalsada baka Attorney Rufil kay wala pa man gid tayo nakuha gid no nga dugang impormasyon gikan sa atong kapulisan kung kumusta po ang ilahang himo nga investigasyon. Sa ato lang kay gipakita lang gid nato ang area diin nakita natin ni Rufil kay matod sa mga din natay nakapangutan na ganihan nato Attorney Rufil nga matod nila wala ra sila natimahuan wala ang pud sa ilaha nga naday gilabay dinhi or nay ulo nga nakitaan tungod kay na added na sila Attorney Rufil nga ang baho nga ilahang masumutan diri baho ra gid sa basura. So mao na basura ra gid Attorney Rufil so wala sa ilang una nga naday tao diri nga gilabay. So mao na tong sa pagkaykay na to sa katong e-bike driver katong mamasurahay Attorney Rufil dito na niya nakitaan ang ulo nga naragid diri daplin sa karsada. Oo. Sa arigid nato. Nakuha pud na ikuha na Attorney Rufil describe gamay medyo murag taud-taud na gid kay murag hapit naman siya nga padung na gid siya kanang bukog na lang gid Attorney Rufil. Oo. State of decomposition na. Oo, nana sa state of decomposition. So, murag, ang iyahan nilang buhok katong taas ang mailahan. So, di na maklaro ang iyahang naong Attorney Rufil kaya padung naman gid siya bukog nga nakitaan din sa katong e-bike driver nga namasura adtong higayuna. So, doon ra, ubos ra gamay ang kung asa nakitaan ang katong lawas pod matod pa. Pero ato pa na i-confirm Attorney Rufil sa atong kapulisan kung doon na magid siya napalgan ko diri nga lawas na walay ulo. Oo. Possible po to ang ulo kay doon ra gid kaayo dinhi Attorney Rufil. So possible mao ang iyahang lawas sa kato nakitaan nga ulo pero mao na ang ato pod nga i-verify sa ato ang kapulisan. So mao na ang area dinhi Attorney Rufil no walay mo gawod, walay mo tumbay so basurahan dinhi pero ag-anan gid siya kada pin ra man gid kaayo sa karsada. Okay. So mao na no nga bukuha ta og dugang detalye ani sa ato kapulisan na Attorney Rufil nga musta ta sa ilahang investigasyon nga nahimo na suka nga nakpalgan to ang ulo dinhi sa usa ka tawo. Lagi ka na lang ini Attorney Rufil sa may barangay Kansuhong particular dinhi sa may sitio Kimba, dakbayan sa Talisay. Ako ang inyong radyoman Jane Gallardo, DYHP Tatak Parliament. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Alas 10 na standby L20 to akaron mahigala sa police station na masuta na to mahigala kining investigation sa police atong klarohon og nakakuha ba sa mga CCTV sad sa mga silingan nga mga balay dito nigawas ba gito si Katha maklaro man na sa CCTV onda tanaw na to pod og willing ba nga mo cooperate sila pod ang tagbalay ba total ato pangitaon helper man to ninyo ato pangitaon to kung wala man gitay ingon nga kon ba wala tay bisag gamay nga guilt ani tabangan ta nagpangita no concern magani mi nga dito na mo helper dito na mo caregiver so i-volunteer inyong CCTV ang atong pulis atong manghigalang i-check no standby Idol 20 sa police station ato sa check si Paul Lauro balikan sa nato kadali manghigala dito sa area ito nga balikan si Radio 1 Paul Lauro sa pikas nga linya yes Paul DYHP Tatak RMN Report. Radyo man, Attorney Rufil, balik tayo sa panimahin ni Ma'am Carmencita, no? So, doon ay kamay correction atong report ni Rini nato. Medyo na lilito lang daw siya. So, July 4, Attorney Rufil, sa hapon, mga alas 2, mao ang paglakaw ni Katha, no? okay Katha. O niya, gitawagan siya, July 7 na nga, ipablatter na ang hitabo. Kana nga, pizza nga, July 4, alas 2 pasado, confirmation na ni Ma'am Carmencita kay schedule ni siya check up ron sa UCMID Attorney Rufil nung dan nga kuyugan ni siya ni Rene no
Apod sila yung mga parente nga nyari din taga Minganilla mao yang sakyan auto no. So ato gipakatanas Ma'am Carmencita, anong oras talaga ma'am umalis si Kata? July 4. I don't know the time, pero it's 2 o'clock. July 4 ng hapon. Hindi nagpaalam sa iyo kung saan siya pupunta. Sapid-sapid mo ko yung tingog Attorney Ropel, no? Kumonis Carmencita. So, ato lang balik ka rin, no? Sa imong final na lang pangutana ni Attorney Ropel. Oo. Attorney Ropel. So sige rin. Kadto si Katharin, wala ka kay bao do na to iyab da lain? Kana gyud ang ambot dili ko kabalo naman siya yung istorya nga kuan ana. Basig nato iyab ba, basig kuyog to uyab. Wa ka kabalo ana? Saan tilang man ang kabalo ana nga daw ata. Oh. Siguro. Kay kadto si Carmencita nya ikaw, ulitaw man ka, wa day nimo to pa ngayon cellphone. Wala na kuan nagbago kuan akong asawa na. Ha? Wala na ni. Buwag mo sa asawa nya Carmencita naman to diha nya kamo dagag ulitaw mo, wa day kamo kuan day. Wala. Wa day nimo amiga ha to. Wala diri lang sa balay na kuan lang istorya naman. Ha? Kabalo ko na may tuy kuan. Matoy uyap siguro kay na istorya man siya. Nistorya siya nimo nga na siya uyab, inana. Si auntie nag-ingon sa tuwa. Oh, pero mulakaw to siya unsa man nahihitabok ang lakaw tong nabuntagan or wala ra? Wala po ka sa boat, sir. So atong laro na 2 PM anang July 4 milakaw, imong gipablatter July 7 na di ay. 7 di ay mali man di ito katong gibutang nako. Ang kwan wala di ito pechang kwan dito gi ato nako. Ngano man yung paybaw si Union? Wala man po tukan. Kay ang kwan gyud sa akwa katong si Ginger lang man. Siya ra may anak nga nas Pilipinas, siya ang tagipahibaw niyo og una. Pero ang kwan gyud nako si kwan Ginger. Anak pahibaw ni Union kuno kay kadto namang anak ni Katha. Oh, sige Sila Paul. dito sa Zamboanga. Oo. Unya kanang CCTV din ha. Pwede na to naara sa CCTV, makita man to sa orasan nila kaw nya asa padong. Dili sa kwarto naman to siya. Monitor lang to kay auntie sa kama. Kumukuan, naalang yun. Sige. Wala sa gawas. Okay. Sa Sige. kwarto lang yun, siguro. Tony okay lang. Sige, okay Paul. Okay, Attorney Ropel, no? Wato si Rene, no? Anto na ni sila sa hospital kay schedule na ni Ma'am Carmelita sa check-up ni Attorney Ropel. So, doon ay siya sulti po na ako dire. Usahay ko no mo, makabantay siya ka na ay tubagon sa tawag baka alas 12 tuwang gabi si Kata. Doon ay mga tawag ba na mo ring ang cellphone nga makabantay si Ma'am. Sige sir, Rene ha, salamat kayo para ato na mo sa ospital. Salamat kay Ma'am sa kuan. Kisa may ko yung sa hospital Paul, si Rene. Si Rene, siya may caregiver lang una ron, Attorney Ropel. O niya, nauna sila tarinti at tagalipata, Lingranilla, nagdadirig auto, mga ilang sakyan. Ikon saan ninyo siya, anang nagkapagyan ng auto? Kuan, ninang siya ato. Ninang, niludhan ay ni Ma'am Carmencita, kining maong lalaki, Attorney Ropel. Sumuguha na ko diri sa ilang panimay, Attorney Pero okay naman sa motubag lagi Paul. Okay naman si Attorney Ropel, pero musapid jud di madugay ba? Musapid iyang dila. O niya, itong isang pumutala sa mga kuan lang yun, mga vital nga question, sa orasa, ang iyang kuan, ang pag-abantay sila ka, July 4, hapon. Oo. So, mga balabanan yung mga 2 o'clock, mga iyang kuan, no? So, ang CCTV na Attorney Ropel intended for sa iyaran room para mamonitor sa iyang mga anak kung yun sa pagtratar sa caregiver ang ilang mama. No? So, pero kaya mga silingan na Paul, mga dagko man ang mga balay, way CCTV sila, basta makakuha CCTV, asa man ganito nilakaw, o sa man ganito. Sa gawas na Attorney Ropel, no? Gawas ni madiri sa ilang village. Sudlunon mo kay ni natago si Attorney Ropel mo tong wala kadiyot ang signal kaganihan nangita tag maayo nga site ba. So mulakaw pa
magsikad ka diri. I-bike naman ron. Naay mga gwardiya kanang maong village? Wala, Attorney Rufil, open lang siya. Open lang siya. Unya, ang landmark kanini is Lahos, Lapas sa Barangay Holo sa San Isidro. Doon ay big shop. Musud ka ng gamay ng eskina niya. Ayos sa noon magian og auto. Unya, pagubad, musud pa yung kaglaing private road na ni siya sa ilang village. Wala ni akong na dumduman Attorney Rufil kayo. Kuan lang, kanang naluklok yun siya nga barangay o village no diri sa San Isidro, Talisay City. At least kuha pa sa ilang side, tanaw na lang nato og ato na lang ipiyal sa atong kapulisan sa ilang investigasyon kining maong pagka-missing. Sir, salamat kay sir ha. Og di Onion. Salamat Sir Onion. Sige. So, ilan yung galon. So, gikan na lang diri Attorney Rufil, no? Sa panimay mismo sa na-missing caregiver sa may San Isidro. Ipa-double check lang na po sa mga naay mga bystander or unsa ba ka kay doon naman kayo naka-text na ko diri nga nalaman ko sa union ya, wa man kuno ingad tog lakaw. Paklaro lang, paklaro lang. Ato ni ipakuan jud sa pulis jud, no? Ay sila may investigar ani jud ini maong nga kaso. Gikan na lang diri sa ilang panimay sa San Isidro, Talisay City. Ako inyong radyoman po Lauro. DYHP Tatak RMN. Salamat po Lauro sa mga report si Idol Tweety to mga higala sa police station. Atong i-check mga kagalaan no ni nga mga orasa aron nga masuta nato ni mga kagalaan. Unsay habig sa kapulisan, unsay ilang investigation. I hope mga higala nga klarohon ig-investigate sa itong kapulisan. I understand ang atong mga pulis niya, okay naman siguro atong mga pulis Talisay. Labi na mga higala nga ang ilang mayor si Samsam Gulyas niya muraman og na closely monitor po sila mga pulis day. I hope nga klarohon lang pag-imbestigar. Dili sa ingon nga unsa ba. Kana lang yung tutukan lang yun, no? Kay ngilad paminaon, Talisay City may higala doon nila gilabay patay. Napag-use Daplin sa kalsada, inana na di ang Talisay, ngilad ba? I hope mga higala ma-aksyonan nila ni. Ayuhon pag-imbestigar ni.